dako jugo. Taas. Agyan og sakyanan. Kaya na pagkaspeka sa ako bro. May nakaalis dito. Hindi karon pinaupawa. Puso. Agi lang ako. Ya dami siya. Urot-urot na ako ibali. Mga balakuan ba? Suka mo sa dati. Gana tayo mga tao niyo. Ay buntag. Ay pantal. Hala. Balik-balik. Nahugan balik. Apa entah ya? Ginawa mo. Napadako yun. Grabe ng pinanay ba? Nahalang ya kay nag-jam yun. Masangit ako magkinani di mo bo ni. Lagi. Medyo kayo magkakurente dire. Sige ya. Ya. Nanaginit, orang dua kebuan. Nanakit ya. Tangan ketiga. Nah, ini highway di mau bukit-bukit. Terus dari balai. Oh. Naam yun ang sudan. Kapay sa hangin, gano'n na kapay-kapay yun. Nasa ka nagpundok ang dahon namin.
Kaya na lang sila na. Diyos, masiling-siling na rin mo. Ano mapusla na rin mo. Una ilubong sayang nila. Oh, yes. Minta tayo sakit. Oh, lumakan ko yan. Ya, una lang ko. Dadan. Ya. Ya, ko. Urot man kantay ron. Serenity. Grabe. Focus ay. Nakwagas sorry na yung pan. Gini ay pwede din po na. Ato lang po na ako sa may Kyoto ya. Wala pa ako kakuha nila ya. Karoon pa siya po ng tangas balik.